Maayong buntag mga kapuso! This morning, makauban nato ang banda from Cagayan de Oro City. They are known sa ilahang different styles sa pagtugtog og reggae music. They are also a total performer during festivals and events. Ato silang ila-ilahon karon. Let us welcome the Tribo CDO Band. Maayong buntag and introduce yourselves mga sir. Buntag sa inyong tanan, ako dahil si Renz Dacoco, vocalista sa Tribo CDO. May buntag mga kapuso, ako si Dexter, ako ang bahista sa Tribo CDO. So pasensya lang na kami randuha ang available karong buntaga. So okay lang ba na padayon ta? Sir, paunsa nagkaila-ila inyong grupo? Way back to 2021, gatukarman ni sila ang acoustic sila ni Renz, tuluran ni sila kabuk. So nakita na ako na potential siya, naganahan ko sa ilang tukar. So gitry po na ako, gitarista man ko. So gitry na ako ang mag-bass. So, nakita na mo na tsada na chemistry. So, bale, right after then, nag-try ni og gig sa kawas, then ni-click pa siya. So, then started. So, as far as I can remember, mga March 2021. So, at least mga 1 year pa lang ni gikan sa akong pagsugod. Sir, known inyong group nga top performer sa mga events, unsa ang nakalahi sa inyong performance? Sa among sa ako, kung ang vocalista ako ng Fatak, is maglay ko sa akong style is na yung mga like blackjack, ayun ang entertainer style, no? The way ko mo perform, di gud makapuyo kong lawas nga musayog yung ko o magbinayot sad ko. Like that. Wala siya mga wholesome siya na package ba? And tapos yung mga comedy style, basta ako nang kuha na siya. Gibalay na gibalay na ako dahil ako mga stepping ako, mga moves na ako, mga the way ko nga sa akong style nga conversion na ako bitaw. Dili na siya yung natukar-tukar lang, but some kind of a show. Yeah. So, kanang magkita bud namo ang mga tao na mo-participate mo, kakanta gid sila kapil mo na. And the way po nga kuan, kanta lang sila mo, sabay sila is ang ako yung ginakuha sila isang ilang smile, ilang katawa nga lahi ra gyud basta mukatawag yun ang audience, di ba? Sir, nagsulat sab mo og inyong kaugalingong kanta. Unsa ang mensahe niini ug unsa inyong preparation? Actually, upat pa kabuk ang amuhang na record. At daghan na kay may kanta, pero upat pa lang among na record na may kanta na bahin sa pagkatanga. Na may record, na may kanta pud na bahin pud sa world peace. We call it Better Tomorrow. Na pud may kanta na about Cagayan de Oro. Kay proud Cagayan de Oro man mi. So dapat may kanta na bahin sa Walay Forever ang gugma. Nabibisaya po na mga kanta kay mga Bisaya. Di ka mag-usay mo to sa Walay Forever. Pero nabigyan nga, nag-Walay Forever doon. So nagimuha na mo sa kanta katong Walay mga Forever. Makita na ninyo mga original song sa YouTube o sa FB ang mga ginapuso sa Wow, that's nice. Sir, unsa pa ang gusto ma-achieve sa Tribo CDO Band? Sa ako lang, gusto na akong more pa nga mag-grow ang Tribo CDO and more pa nga supporter namo og daghan pa makakita kanamo og daghan pa amo mahatagan kalipay og enjoyment sa among grupo. Dili man kay taas among pangandoy pero at least nga naningkamot mi na maabot among gusto. And aside from that, naman gid mi gamay na mapahinambong ni like for example naka-front up na mi kang Gigi Dilana. So last week lang sa Surigao, so proud kami adto na yes na achievement. Naka-front up na mi din, naka-perform na mi sa lahat sa daghan ng mga barangays, then ikot ang imong pag-perform pugyo kay ni. So amo lang dream is kanang kung sana wala may bayad ang mga andoy. So naunta maka-label mi na madunggan among composition na ganahan pud unta ang mga tao na mabutang silang kasing-kasing na Tribo CDO na naghimo ani na song. Lastly, unsa inyong mensahe sa atong kapuso viewers? Para sa ako, ang ako lang may istorya sa inyong mga kapuso na kung namoy mga pangandoy sa inyong kinabuhi, di ginato nabuhian. Padayon lang paningkamot ug ampo at dala-dala permente sa yaha. Kay wala may kumon kumusulay ta, di ba? Kung ma-failure ta, learn man nato na nga dili gyud ta mag-give up dapat, kay muna akong gibuhat sa kuha sa una nga
dili wala kami naila sa una, wala pag kami naila, napag mi tulo pag mi ato nga tahin, anak ko sa ila nga ay lang po niyo biyahe. Kaya gusto na ako nga patindugon o gusto na ako maila ta. Isang tuod nga wala kay to sa akong kuan, murag ako lang tong mga wishes, pero ampog paningkamot gyud akong gidala permente, pero karon giabot ni nani munang dako kay namo pasalamat gyud, especially sa mga tawo nga suporta sa amo, sa mga tawo nga gasalig sa amo, especially gyud sa iya sa kinatasan. Dako gyud akong pasalamat sa iya gyud. Daghang salamat sa time nga inyong gihatag sa amoa karong buntaga. Amping kanunay! Yes, thank you kayo sa daghang salamat sa opportunity na inyong gihatag kanamo. The best kayo, and I always thank and always grateful and thankful sa kaitasan. Yan. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.